nanay mga wrinkles dire or mga pimples na ganahan ka mawa na suway ni 2 weeks, just 2 weeks kinahanglan daily ha ya. After 2 weeks tanawa ang result. Imo ni mo ihilamos ni nimo nya dayong tug dili ng pagmata. So ihilamos ni nimo dayong tug nya mas nindot kung warm water ang gamiton, no? Okay, mo ni pangan Rouge nga soap, red soap, no? So para ni pang soften o lighten sa imong panit, anti-aging, so pampabata. So ay